trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Unang Domingo sa Adviento. Sugdan nato karong Dominggoha ang panahon sa Adviento nga may unang panahon sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Ang pulong Adviento nagagikan sa Latin nga Advientos nga nagpasabot og pag-abot. Kinsa man ang moabot, walay lain kundili si Jesus nga atong manunubos. Ang Adviento mao ang panahon nga gihatag sa simbahan kanato aron kita maandam sa atong kaugalingon alang sa mahimayaong pag-abot sa Mesiyas. Andam ba kita sa pag-abot o pagbalik sa Ginoo? Labing siguro daghan kanato mutubag nga dili pa. Aduna pay mga hugaw ug sayop sa atong kinabuhi nga angayan natong limpyuhan og tarungon. Aduna pa kitay mga relasyon nga naguba ug aduna pay binuhatan nga salawayon. Kini ang hinungdan ngano nga adunay Adviento. Gihatagan kita sa simbahan og kahigayunan sa pagtangtang sa mga maot sa atong kinabuhi. Upat kini kasimana sa pagpanglimpyo, pagpakighiuli, pagtulid o pagbag-o. Palihog manindog ang tanan og atong simbahon ang atong Dios nga atong gipaabot. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Yuna sa unahan, makakaroon ang unang Domingo sa Adviento sa tuang pag-abot sa Ginoo, no? Sa atong kinabuhi. Pag-abot niya unya og madamlag sa katapusan in mystery, no? Sa Last Judgment in history katong 2,000 years ago, and in majesty the second coming niya, o kanang gitawag to in mystery siyang abot sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, no? When in a mysterious way, lipaning santos nga misa, mabutan siya sa inyuhang mga kasing-kasing, no? Even now, maabot siya. Muna atong gitawag na to pagpangandam alay sa maabot nga Pasko. Umauna nga ato ang andam atong gagalingon pinaagi ning santos nga misa, basol nato ang atong mga sala.
Naluyoan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala dadung adtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Magagagahom nga Dios, itugot kasi nagatuo kanimo nga madungagan ang ilang kusog ug kabubuton alang sa pagbuhat og maayo. Kung sa ilang pagsugat kang Kristo taliabot, mahimo silang takos sa pagdingkod sa iyang tuo diyas gingharian sa langit. Kini amo gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa panahon sa pagsulay, si Propeta Isaías naghatag sa katawhan sa Dios ug usa ka talan-awon ug paglaom sa hingpit nga kalinaw ug hustisya sa Dios. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminawon. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan muingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manglakaw kita, diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong kanghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mga tuna kita sa balay sa Jerusalem nga gitukod ingon usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo.
sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Pag-ampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampo sunta sila nga nahigugma kanimo. Maghari untang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako nanginan ako nila, magatulang ila sa balay sa Si San Pablo naghatag og gibugaton sa panginahanglan nga magmata og magpuyo sa kinabuhi ni Kristo. Karon na ang panahon. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Atong paminawon. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mauna kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag dili sa hilabihang paghudyaka o paghubog-hubog ni sa pagkighilawas o sa kalawayan ni sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunoa, isulob, ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siya mga tinunan. Ang pag-abot sa anak sa tao, may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon nga ang adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon, pag-inom, pagminyoanay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot, mibanlas kanilang tanan. Ingon niya ni ini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Itong panahon na, duha ka tao nga magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Duha ka babae nga magaling og pagkaon, ang usa kuhaon, ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala ka masayod kung unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinudumi kini. Kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, pagtukaw gayod siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Usa kamo usab kinahanglan mangandam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nadugutan na nato ang unang yung kandila sa Adviento. Mga igsoon. Na dunay mensahe si San Pablo niini nga ato ang mahagdaw diha sa ikaduhang pagbasa. Ingon niini, buong paniya. Nga halayo kuno, halayo sa naglagitom nga kangit-ngit sa gabion. Ana ako no nagapahipi ang mabanwagon nga kadlawon. In other words, there is hope. Dunay paglaom. May bukas pagyud sa kinabuhi nato. Mabito, no? Ang atong buhaton karon, no? Let us greet each other with this. Naingna imong tupad. Gibaw ka, may paglaom pa. Ito no? May paglaom ka. Kanang imong sakit, may paglaom pa, maayo ka. Yan. Yan lang, may paglaom pa, paglaom pa, maminyo pa ka. Paglaom ka. Na, lahagbong ka, ay paglaom pa, makapasar pa ka, kapag yung test. Masa ba? Depende, just tell, there is hope. May paglaom ka. No? Iba baga, kung imo lang paminahon ba ang atong gibasa karon, no? Dahil pang Ebanghelyo, murag mahadlo ka. No? Murag ingon na matapos na ang kalibutan, lunop, sus, no? Kamatay, murag mahadlo ka ba? Kung imong paminahon ang mga pulong sa Ebanghelyo karon. Pero kung imo ni siyang aninawon pag-ayo, aninawon ba? Sa mga pagbasa karon, dili biya mao. Ang imo batyagan nga di ay kadako sa paglaom. We should be hopeful. Tanaw ra gud sa unang pagbasa ni Isaías ba? Kung naminaw mo, no? Usay po niya. Ngadto sa mga propeta na siya, ngadto sa siyudad sa Jerusalem, sa Huda, no? Ngadiin nga kini giwatas-watas ni sa gubat, kagubot, no, kaguliyang, no? Sa kagutom, tanang pag-antos, nagkatibulaag ang mga Hudiyo, tanan. Na, mo ni sitwasyon. Pero sa pong ni propeta, di ini mga panahon na, lingon siya,
ayaw tanga paglaom ninyo. Kaya maabot na panahon, ni ana ningon siya. Maabot na panahon. Nga di ang kining Jerusalem, no? Mahimon na siya, gitawag na ito kanyang pagkapukan, mabarog kini, unya kato nagatibulaag ang mga tao, magabalik ninhi, udah ka mga tao, unya ni ining lugara, magampo, maminaw sa pulong sa Diyos, mangita o kagiyahan, o kini niyang Jerusalem, kini siya, mahimon ni siya, nga gitawag na ito, lugar sa kalinaw o gugma sa katawhan. Mahimon ni siya. Unya, anang panahunan na kalinaw, ang kanang mga araw sa panggubat, di na magamit. Anang gamiton mauna ang mga galamiton alang sa pag-ugmad sa yuta o kalambuan. Maunay pong ni Isaías. Hope in the midst of crisis, ha? Ang ipasabot niya, may paglaom. May paglaom. Unya kini, di ba ota, propeta ni, ang katumanan ni ini nahitabo, ha? Nahitabo kini. Diha ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Nga atong gisaulog, no? In history, pag-abot ni Kristo, diha 2,000 years ago, nahimugso ubang kanato alang sa kaluwasan. Mao kini ang gitagna ni propeta Isaías. Di lang kana, kini unya mahingpit nis pag-abot gyud unya sa atong Ginoo sa last judgment, sa katapusang sa katapusang sa kalibutan. Kadiin kita ganuyon niya ngadto sa himaya nga dayon. Og magsuon, even now, kini adbyento, kini paabot sa Ginoo, kini natuman kini kada panahon nga maabot siya sa kasing-kasing adlaw-adlaw sa kinabuhi harong pagluwas kanato, because God is saving us every day. Karelahas kaya na una nga hopeful ta, puno ta sa paglaom to kay ang Ginoo ana ubang kanato nagluwas kanato. Unang ayaw yung hunong, no? To hope for, to dream, to pray, no? Sa imong mga pangandos kinabuhi, no? Pray for healing, pray for reconciliation. You continue on wishing. Pero mga igsoon, dili pa na sa ego, no? Kanang gitawag tong hopeful ka, puno ka sa paglaom. Ang kanang atong hopefulness ino na ito pagkasulti, no? So malas balang kasulatan kanon. Kana di lang na itawag to wishful thinking, we should also be doing something about it. So unsa may puog sa ebanghelyo, we should be di lang ta hopeful, we should be watchful. We should be vigilant, magbantay ta. Vigilant. Unsa man ang labing maayo nga kita magbinantayon mga igsoon. Unsa may atong bantayan? We should be watchful for the coming of the Lord. Muna nga ang labing maayog yung pagpangandam, no? Sa gitawag pag-abot sa kinabuhi, mao pagkamaampuon. Because every time you pray, kung moampo ka, you put yourself in the presence of the Lord. Presence of the Lord. Na. Muna kung ikaw na akapisya sa Ginoo, aware ka sa presence sa Ginoo sa imong kinabuhi, then mao na the best way to be always vigilant. Kaya kini pa sa ambiento, you are made to be aware of God's presence. Presence sa Ginoo. Sa iyahang sa atong kinabuhi ba, ang iyang presence in the amazing grace niya, sa iyang atong siya pagtabang kanato, sa iyang ubang kanato, adlaw sa kinabuhi. No? Nga kita aware ta ba sa iyang presence bisan gani sa mga crisis. Kabitaw ka nang naagin every crisis na ng opportunity. Basta ikaw maka-aware ka sa presence sa Ginoo. Kung nag-ingon sa kada disgrasya, na grasya. There is God there, the presence of the Lord. Always reading kita, no? Sa presence of the Lord. Bisa sa mga tragedy sa kinabuhi. Nagbisitaan mo dyan ko sa mga prisuhan, no? Hindi ko kalimot sa usa ka Pedriso,
nga ni-share siya ni iba yung pong paniya siya baga kanang pasalamat biya ko nga ni ako na priso ko kaya kuwa pa no di ko kaunta ka ila o Ginoo ningon sa hibaw ka padar sa panahon na priso siya tuo siya it was the end of the world nga sa murabag katapusan sa kinabuhi niya, katapusan siyang damgo, katapusan siyang mao gid primero gihagsa yang kinabuhi. Kung ang kaayo lang moon, di sa prisuhan God, ang anindot mo tungod kay sa pamilya nila di atong una, naanay gitawag tug muampo sila. Muampo sila. Magampo siya. Unya diha sa iyang crisis sa kinabuhi niya sa kuan. Miampo siya, hinumdum siya. So, he start praying. Niampo siya. So, naana ang presence ni Ginoo diha kaniya. Nya diha pa diha siya sa prisuhan na nakadung siya sa pulong sa Dios tanan. So, in the prison, diha sa prisuhan, ang awareness sa presence sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Naa sa prisuhan, but then tungod kay tagadam sa presensya sa Ginoo, lingon siya, then ang kanang Ginoo sa iyang kinabuhi nga uban ni prisuhan pung pa niya na naghatag niya kuno gitawag tug kalinaw o kagawasan. Lingon siya, ani ako, no? But I am now a renewed Christian. I am ang Ginoo diha kanago. Grace para niya. And he's happy. Kadang kadungog din being a priest, no? Mag-counseling ka, ma-sharing ka, ma-edify kayo sa mga sharing sa mga tao bitaw, lipa ka ng nasakit o cancer, no? Nasakit o cancer. Daghan kayo nasakit o cancer na maingon nga, nasakit ko, na murag itakda na murag amatay na ka murag pilakabuhan ba. Pero ingon siya, di realize ba nga, magpasalamat sila. Kaya kung pa nila sakita, di sila mabduol sa Ginoo, balik sa Ginoo. So they become aware of God's presence, the awareness of God's presence in our life. Ug mao ni ang natong bantayan mga iso, no? The Lord is coming, but are we aware? Labi pa sa to ang mga crisis, because He is there. Ang kanang awareness niya, mo gid muhatag na to og kaluwasan. Kaluwasan. Labi pa ning panahon sa gitawag nato pangandam sa Pasko. One thing we should be aware ba, ito pa pangandam ha, buta na, unsa may labing maayo nga pangandam ta sa pag-abot sa diya sa Pasko, to celebrate live Advent pag-abot sa Pasko. Ingon ini, no? Diba we should be aware, no? Kaya ang abot sa Pasko, dili ka na gitawag to Santa Claus is coming to town. Dili, ang awareness mo gini, Christ is coming to town. Kanay awareness. Kaya Kuya Ogod, mahirap ta, ning panahon na ba, mura mag Santa Claus coming to town, mga popular juga ayo. The gifts, the party, the drinking, the hojaka, material ba? Material. We should always be aware na kini panahon na it's really Christ coming to our lives. Coming to our lives. Yang unsay gidahan niya. Pung San Pablo, no? Kung ikaw expect ka nga kini gitawag tug panahon ni sa hujaka inom og kuan sa may buhat-buhaton nimo. Ingon siya pildi ka. Pero kung ang imuhang kini panahon ni nga aware ka sa pag-abot ni Kristo mong kinabuhi, ug mo imong ipuyo ang kinabuhi Kristohanong kinabuhi, the Christ in you, nga imong isudlo diha kanimo, ug mao ni panahon nga ikaw nasa Kristo sa imong kinabuhi, magbinuotan ka, mahigugma ka, maluoy ka, mao ni panahon ni sige tawag na to pag mahigugma, no? Ang bitang awhag lang noon ingon to nga sus Pasko na kanang kita mag-away ba, mag-ulit lang ta kay Pasko na. Kung is Pasko, yung mas Pasko mag-away sa tag-usab-sab. It's time to really like that, no? Maunda ta. O ito hinung ko sa ka balay ba? Ay lang balay on agad nanganda na para Pasko puno na gud.
ang Christmas tree, sus, puno na yun. Sus, dako na kayo, suga, puting grabiha, ang mga bungbong silang malay, siga-siga nas mga sires, ang gawas, muro na kong, itawag ni mo, muro na kong, nasunog kayo, hayag din kayo ba? Banang tanan, andam na, paras Pasko na yun. Ang bata, yung bata pagkadugan, sige na tanan, yung bata, kanindot, pero hay mas baby Jesus na diyan eh. Yung amahan, nakalimutan eh. Gwapo na kayong panimalay ng adorno, but where is Jesus? He should always be at the center yun. Ang atong awareness mo kini, ning panahon yung pinaukag, balata ka, si Manang sa ulog, sa pagana sa ubos sa Ginoo, timan ang awareness that the Lord is coming into our life. No? Diya, layba karon, diya sa paglaom, diya sa hope. Because kung ang Pasko wa si Kristo, mga igsoon, why paglaom? Mahibaw ta nga si Kristo is our hope for glory. Di man siga sa kandila, kalugan ni ana hope. May paglaom pa, may bukas pa. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Amen. Nagato ako sa Dios nga amahan magagagawom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Kung Hesus Kristo iyang anak kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Kisagi sa ni Poncio Pilato. Nasa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Kitulokad daw na banhaw. Isaka sa langit. Igiling sa tuo sa Dios nga amahan magagagawom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, magpahukon sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasailuan sa mga sala, pagabanaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Si Kristo mianhi aron pagluwas ka nato, o misaan nga siya mabalik. Mag-ampo kita, nga sa kanunay, mahinangpon kitang musugat kaniya. Sa matang pangamuyo, kita miingon Ginoo, dungga ang amuang mga pag-ampo. Nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang kahayag ni Kristo, mudanag sa kangit-ngit sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kining kuruna sa Adbyento, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga kaigsuunan, nga adunay nagkadaiyang mga balatian, nga magpabilin malaumon, ug masaligon sa pagpaabot
sa pagbalik sa Ginoo, luyo sa ilang kahimtang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno unta kita sa kalinaw ug kalipay, diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ibayaw na sa kadungganan sa altar si Monsignor Chupilo Kamumut, Obispo, dunggo na unta sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ang iyang gingharian moabot unta uban ang kalipay alang sa atong mga minahal nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, ang imong simbahan, malipayon nga nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa mua mga kasing-kasing, umiwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan, ibubo ka namo ang imo mga panalangin, samtang kami magsindi sa mga kandila ni ining korona. Hinaot unta nga ang ilaha mga siga mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa mga magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa mga alang sa pagdayag-paghimaya sa inalan, alang sa apostolanan sa kabutihan sa santos sa simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga mong gihalal gikan sa imong mga hatag. Ug ang nagpulos sa mo ang pag-alaga dinhi, mahimuunta alang kanamo, napasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaya siyang pagpaubos aron pagigtipon kanamo samang tao. Gituman niya ang garaw nga himo mo kaniadto. Gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon
Malaumon nga gisaan nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga anghel mo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya. Yung sila hunong nga pag-awit. Santos, gud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ning mga gasa. Ano mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis, pasalamat ng pag-usab og bidaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoong kamong tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kanirong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik Ano paghandong sa kamatayan pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas dugong ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung numigino imong simbahan sa ibang kalibutan, imo nga manghingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinulmi mo sa mga igsuong nangamatay. Malaom mong nangabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dala sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga katuman sa imong kabubutong latas sa katuigan, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Ihatag anak kanimo magkagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pagampo kita sa itong Amahan itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
Mga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Jesucristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakitang panag-inig suunay. Kini ang kudir sa Dios nga nagawag tang sala sa kalibutan mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Hello sa gusto mo na.
mag-ampo kita. Magpuluson ta ka na mo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaginiini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matuluan unta nimo sa pahigugma sa mga butang nga langit nun ug tunhay. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, idawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Naitudlo ang bertud sa pailog diya sa kasakitan. Duga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkaanggo nga gipili siya aron maghimong santos. Nga ang kanyang kasakit mahiusos kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo Dias kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato pasalamat sa itong donors and sponsors, sa itong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, ug altar servers. Itong choir, Kanta Sugbu Choral. Ang atong offerers, Tess Macias ug si Tess Diaz. Pilgrim Swords on Fire Community, Divine Mercy sa Labangon. Salamat inyong tanan. Ang Ginoo man na kanini. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Preparations for Christmas. Nindot kayo, di ba? Bitaw, Sister, Di ako gipangutana ganina. Oo. Ako siyang gipangutana, unsa man imong preparation sa Christmas? Nya ingon siya nga, kumpisal sister, Oo. mangumpisal kuno siya, maglimpyo siya sa iyang kag, para pag-abot ni Kristo, limpyo siya. Tinuod, Sister, murag maog yung tingay na kaya uban bi anong ang ilang preparation sa Christmas magpalit ng mga pagkaon nga para sa Decorations. decoration kan Christmas decors. Oo. Pero actually Kanang kwartahan ang mga naay kwarta. pero ang preparation sa Christmas unsam gyud buhaton na, Sister? Mo lagi nangutana sa Oo. kunya, ang iya ragyo focus sa iyang family, pagpangandam, no? Ana, niya ako siyang giingnan nga, unsa naman lang paghatag nimo sa uban. Ingon sad siya nga, kung naamihi kay sister mo, kuan man gyud mi mo imbita bang gyud mi sa mong silingan. Ikaw, Tess, sa imong kuan, sa imong pagpangandam sa Mao sa na kanang natay confession ay ko niya mag-andam sa ko gift sa mga less fortunate bisag wa ko pero mo share gyud ko mag-andam ko mga bundle of joy bisag kanarong mga kuan lang mga sinina nako nga di nako gamiton nya bugas baron or dili di bago. di ka bugas mga toothpaste mga kanang sabon. Oo. Dili sa limong daan jud kaayo, sister. Kana lang murag kausa ka duha ra isulo, murag gyapon og bag-o tan-awon, pero imo nang ako lang nang kuan og laing mga gifts nga kanang magamit gyud nila. Pero nga ako mang yung ganahan gyud kay ko mo hatag anang mga kanang bitong mga pobre na jud kaayo nga kung manghatag ang uban kanang sardinas o kanang bugas. Ang ako jud ang gusto makatilaw sa gyud sila glami for Christmas Kaayo, ba. kaayo. Oo, kay murag kanang ang para nila ang Christmas gyud kanang murag joy ba. Mojo. Oh, makatilaw na sila glami ni Mo murag. lagi niya ang tema ra ba karong first week is paglaom, di ba? Hope. Hope. Oo. Mo bitoy pong ni si Puan ni Saint Paul nga naa kay armadora diha, Tess. Armadora.
defense. Kana bitong shield bitaw. Shield na to. Oo. Nga naman, sister, unsa may Ingon niya, nakinahanglan ko no, magpuyo ta sa kinabuhing Kristo, sa kinabuhi ni Kristo Kristohanon. holiness? So, bali, As is- bali, sagang gyud ta sa kuan, unsay dili sakto sa atong kinabuhi. Managang gyud ta. Managang gyud ta. So ready Oo. gyud ta. Oo, pero wala magunaw-hunaon nega radyo kay nang managang na lang ka, no? Ado na lang pangutanon si Monsignor Tess. Si Monsignor may atong pasulti og daghan ani, sister, kay murag wa pa sad kay ko ma-ready ani. Gusto sad ko makahibaw gyud kung unsa gyud angay i-prepare nato for Christmas. Ang Pasko mo man yung pag-abot sa Ginoo, di ba? No? Kasi ito'y panganda pag-abot sa Ginoo. Naay mga nato personally, no? Nga paningkamutan ginato nga maabot ang Ginoo sa kinabuhi anytime, no? Sa gitawag to for Christmas or for gitawag nato bisas kamatayon na to ba? Nga kita andam ta ready ta. So to pa dunay tay kasing-kasing nga limpyo, no? Inusulon, no? Of course may gugmaon. Una, the best way to prepare is ay mo kasing-kasing kay ana biya ang Ginoo gyud mo duol mo bisita diha kanimo. Christmas in the heart magina siya, no? Naana siya. Pero ako sang giawhag gyud, no? Nga ning panahon na gyud ba? Ang ito awareness bitaw sa presensya sa Ginoo nato, He's near, duol na kaayo. And then we call Him, Lord, please come, no? Nindot kayo nga ano mga panahon nata, doon na gitay panahon sa tambong tag recollections, Advent recollections. Makatabang jud kay na siya, no? That is good preparation for Christmas. Unya kana sang bisa digalyo gyud, nindot kay na siya. Kung makalakutan na ta bisa digalyo, maka maminaw ta sa pulong sa Dios, sa mga readings, sa mga tuog. Dako kayo na isang pangandam sa gitawag itong pag-abot sa itong Ginoo nga nagi ng spiritual gyud ba nga kumano ba nga I have received the Lord God, the Lord has come to me, no? Has come to me. Muna siya atong personal nga mga pangandam alas pag-abot sa Ginoo. Nya kung naa Ginoo diha kanimo, maka-celebrate ta sa Pasko, giving, giving of gifts, no? Sharing of gifts kana, pero una gyud personally gyud ang Ginoo sa maabot sa imong kasing-kasing, and then you share Christ to others. So buhatan lang na kay ingon na to unahan kasing-kasing nato diha inusuloy imong mga sala kini karong panahon biya sa Advento kanang angay ta maghinusul rumalipayon ta maghinusul tungod kay Pasko na ba. Yeah, because the Lord is coming, we are happy to say, Lord, because you're coming, ako usbon akong kinabuhi because you're coming to my life, man. Excited na ta ba to let go, no? To let go. Muna yung nga tinuon nga, susuyo, Pasko na, magpasayloan lang ta, mag-ulit lang ta. Okay, the Lord is coming. How beautiful it is. Pero did it happen into our hearts most of all. Una sa tanan. Amen.